Okay, yes, kagsanan, may adlaw kanyang tanang masagan, anaga pa ninyong alagad sa kanginan. Trifon Pai, Barili Morales, and then my partner kapandari, si Randy Tayad. Okay, asap kita ha. Always say a prayer. Pero kagsanan din ang tamaglangan, ang suotang po katumatagan o pagtagan, no? Pinadakin is usa ka taxi driver, na magtago lang sa nga, pasyo. Daghan kayo ang definisyon ang gaba. Matod pa nga ang gaba dili magsaba. Nga ang gaba dili sama sa asin nga muparat dayon. Mao ni nahitabo karon kanako, gaba. Nagtuo mo ko nga ang pung raning gaba, pero tinuod man di ay. Mao mo gud mga pangitabo. Usa ko ka driver sa taxi. Uy, Pasyo. Saan ka ba naghinukto ka man diha? Muro ka magnasakit og bird flu. Bird flu boy. Unya, ano pa man ka mulihog diha? Ako baro mga driver dagko na kay kita. Ikaw nagtungo ka pa des bay na unsa ka man? Naglagot magugon nila. Ha? Naglagot Sa nalagutan nimo? Lupig yun sa mga pagpamasayro ba nang gitawag ko grab o kaning o na Uber. Unsa man na Pasyo, ha? Nakadungog bitaw ko anang grab. Bisag sa Manila usok ng pagpamasahiro ana. Barato raman god. Mao na mga tao mangita magug kanang mangita na grab. Murag na grab ug sa kay gayunan ba grab. Oh, natural uy. Adto gid sa barato ang mga tao. Balhin as grab. Balhin ba oy? Nadugay na kay kuaning kumpanya nga akong gialagaran. Aw ing na ang tag-iya sa taxi nga mag-grab sad mo. Di masad siya. Pero di naman sa mga tanang pasahero gud mangita grab good na may uban nga kanang magdali sakay bisag unsa na lang taksihan. Oo, hinoon. Ay, sabi mo nila, daggan na kayo ng mga pamagi sa pagdanis sa tao. Bisag sa balhabal, nasa ila. Ha? Nasa grab sa habal-habal? Dili grab. High-tech sa nang habal-habal ron. Gitawag nag-angkas. Ha? Say angkas. Mo man ay tawag ka na ilang pagpamasahero angkas. Kuan man kuno na. Online ang imong plitian ng angkas. Say online. Sa na computer? Basta grabe din ka high-tech ang tanan oy. Ay, ampo lang ang swertihon kasi imong pagpamasahero. Narabatay anak kag ipa-eskwela. Maningkamot lang ko nila nga makakuha usa ko nagyong kaugalingong unit. Pero relax lang kog pamasahero ba? Relax lang. Pangutang lang niya. Uy, makadata man tingali ta ba? Ay, kuan magpapiansa lang ko sa kong amo. Amay pa. Tatadatahan lang nato. Mga bitaw. Sige nil, hadal ko ha. Murag, uy. Juan, nagtuo ko pa siyo nga maayo ron ang agi sa pagpamasahero. Anong may naman? Bre naman. Bre? Berna. Ber. Hapit ang Pasko. Christmas is fast approaching. Ay, mga bitaw sad. Kaya nakanunod na ng Pasko, kanang natay, mga pasero na isukli, di naman lang pangayoong god. Sige lang yun, keep the change, keep the change. Kuan lang sad pasiyo. Ayaw lang sad sa gulig binuang imong pagpamasahero taon, ha? Sabay binuang ba eh? Tingalig mo hapit kag daitig bakay, Huh? sabong, hantak ba? O di ba? Sige kag bagdok og swertres. Mo manay kuyaw nga di mo makuha ang boundary. Ay, di na mahitabo nila. Samo tatong buwisita ng kalakiha. Na, may kinaibaw ka anak pasyo. Tingali sad og karga-karga kag burikat nga babae ha. Mangayo ra ba na sila para pang kuan, pang tara? Gas? Panggas, man na panggas lang. Kasuhito ba ni mo eh? Mura ka magdakaagian ng buhata? Oy, simbako! Simbagtuin mo na ako. Una-unahoy. Suhito ka na ko kayo. Gipasidan ang tolong ko. Kay daghan na kay na sila nga kanang makadlawn, way ka way mga kaon. Nya baga ra ba kay lipstick ang abil, baga kay makeup. Nya matintal niya kasi bako. Ay, tintal boy. Maglisod ka ni kunin mo, sa uban na ba? May kay nahibaw ka pasiyo. Ay, lang ko daw tanay mo na nila, ikaw ay. Ug banay ka paunta, ampo ko ni mong malayo sa disgrasya. Ay, nag-ampo bitaw in taong ko nyo, nag-ampo gid ko. Salamat nila. Sige, hatan ako. Ano kong oras? Nagdagan. Yun na palagod pasiyo? Sabay mong itanaw sa akong luyo nila, ha? Grabe, may kasakit imong lubot. Uy, Siya? wa naman taong kay lubot. Siya wala lubot. Saan na lang puro lang bugan. Grabe ka lupyak. Huh? Pahuway sa pasiyo. Uy, ako kay maugtas. Drives adlaw, drives pag yung gabi eh. Labo ka pa mas taxi. Ilong diha, pasiyo. Uy, pagmuyo. Ba? Buot ang magninyo, apan wala ako'y kwarta. Sasakyan kita sa lahat ng panahon. Ginawa ni Lupita, oy. May suga ang mga poste, ngit-ngit. Uy, madilim ang... Uy, naimi para. Ay, swertres.
Diretso. Unsa, sir? Diretso. Ay mabangga ta, sir, ug modretso ta. Paril man nas unahan, sir. Liko na sad. Asan di ka manaog, sir? Maria Luisa Village. Dato ka, sir? Unsa? Ipublihan ka sa kong naong? Ha? Ha? Dato ko. Ay, taga-custom ka, sir? Unsa? Taga-custom ba? Dato ka man ka, sir. Taga-custom ka. Oo, dato ko. Smuggler ka, sir? Unsa smuggler? Ha? Sa simento? Yun nakita ka ba? Ha? Si Faildon ka ba? Ha? Si Taguba ko, sir? Taguba? Lag ka na. Sapot niya ko. Lag ka na. Mag-sounds ta, sir? Kanang drama. Ayan ang music. Balik na. Skang, kining buangan na, sir, kining... Yan. Nagubam din ako stereo. Lag ka na. Nagdali ko. Kanina, sir, ha? Naibot ang kambyo? Basta hasul na biya. Hasul. Pway. Kanina, sir. Sige na, usaman. Mamasahero ka? O magpa-variety show ka? Siya, ano na to, sir? Brum! Para. Anong? Hindi ka manaog, sir. Oo. Dinihira ko. Yun, minterium ng napita, sir. Niya din yung amo. 6 feet below the ground. Kita gani? Ha? Kita kayo ni? Double barrel. Patay. Ihatag ang tanan mong kita. Unsa, sir? Ihatag na ko ang tanan mong kita. Padali! Si sir, bili na sir para palit ako pansit para ko asawa, sir. Gusto rin kayo nagpansit nila, sir. Ay, ihatag mo, dili. Okay. Bang! Patay na ko. Wow. Iyawan ka lagi. Madali! Dali! Narata na, sir. Kung more na akong kita. Uy! Pwede lain? Ha? Oo, ano yun, sir? Huwang pamanib. Ako naglagot ako ni Buda. Naglagot ko. Anong naglagot mo ka na ko, sir? Ano may ingon mga taga-custom ko? Ha? Muna naglagot ko ni mo? Dili. Oo, sir. Ipadool ang dunggan ni mo, eh. Ipadool. Nara, sir, oh. Eh, naray, dunggan eh. Dunggan yan eh. Muna may paypay, lampikan ko ni mo. Ay. Ay. Huwag nakatawa mo ka, ha? Sa kasakit, sir. Bumbong! Di malasa. Ubay-ubay naman tanga kong kita. Gitulis pag ko. Di lang una ko mo report sa kapulisan eh. Una ko ang kwarta nga gitulis. Nagdaon na pada. Mauli ba lang kako? Uy, may para. Matsu, dinero. Oh, yan estás más avelado, corazón. Mistiso katsila Mi man. alma soledad. Kasindero tiyang nila. Soledad. Dakor ba kay propulyo? Sir, your destination? I'm in a hurry to the airport. You're bound for... Huwag ko mag-bound. What I mean, sir, asa man din going nimo? Go back to Spain. I'm from Barcelona. Barcelona, Spain, sir? Barcelona, Sorsogon. I see. I'm a former pilotary. Pilotary? Pilotary. Dili ka ba to si Kuan, sir? Si Arano? No. I'm Ibarula. Barula. Barula. Aw, ikaw dito si Barula, sir. Yeah, Katong yeah. kusok kay Bula ka nito si Alay. Katong kusok kay mo ribote ba? Ribote. Oo. Nakahinumdum ka pa di ay? Pag sira si Alay, sir, kining nagunsa naman lang ka. Nagligusyo na lang kong nguyong. Very successful masad. Nagkana kay ko mga branches. So karon sir, pauli ka na sa Barcelona. Bakasyon ko. Ayun na, may abot na bata sa airport. Wapatakalarga sir. Siya! Iparparidad! Chula! Bada-bing, bada-boom! Bada-bing, bada-boom! Bada-bing, bada-boom! Bada-bing, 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 Nagkatuog man yung pasayro na ako. Nagtali ra ba na siya da?
layo pa tingali ang iyang flight. Uy, airport naman di ay. Sir, airport na sir. Airport na sir, sir. What? Airport na day? Sir. Wala mo biyahe na gusto kong flight. Uy, sir. Uy, hala. Uy, sir! Liti ay, sir! Hasti lang, di malasa. Nanaulag dali-dali. Kalimot og pliti. Lasa, oy. Ay, sige na lang, eh. I-charge experience ko lang, eh. Uy, yun na. Unsa man, eh. Bag. Sako pa ni pasayro, nabilin. Ba ka nagitawag og portfolio? Yun na. Ay, nakasakay na tingala sa aeroplano. Adto ko layo-layo. Tanaw na kung sisura ng iyang portfolio. Nabilin man. Oh, no. Dili. Kwarta. Magkadagang kwarta. Samay kong buhato na ni. Ay, sultihan ko lang una ko asawa. Dili kay tantong limalas. Wa man tuod mo pliti ang pasahero na ko, pero nabilin sa dagang kwarta. Naglibog ko. Litong-lito ako. O, Pasyo. May abot ka na di ay? Sa magrahe na ka? Adi pa, gigutom lang ko. Gusto na ko nga ikasaw kita sa atong pagpangaon. Yun na, unsa man ang dani mo? Ay, kuhan, mga dilata ka na. Para sudan na to sa atong anak. Unsa na? Biplop. Lamian ba na? Unsa man di ay, ha? Ano? Mo ni Argentina biplop. Oh, dugay na ng kuhan nga mo ni kasaligan na tanan. Argentina biplop. Wow, Argentina! Oo. Paborito na sa atong anak, uy. Tungod kay dasok ang sod ug may templadong sarap. Oo, unsa man di ay. Tayo minggit kang imong pag-abot ay Pasyo kay maugi atong sudan karon ang Argentina beef loaf. Kining kadiyot ang di ay. Nga naman, Pasyo. May isulti day ko nimo. O, unsa ka na, Pasyo, ha? Isulti na. Kuanil kining adunay nabilin sa kong taxi na usa ka kwarta nga gisud og portfolio. Unsa? Dali, ipauna. Ug pila ni, ipa. Pasyo! Nil, pila tanan nil. 500,000 pesos kapil! $500,000. Uy, Unsa ka di ko Pasyo, ha? kung nabilin na sa kong pasero sa taxi, nagdali man ko kay babiyaan siya sa aeroplano, nalimtan niya kini iyang bag, wag ni makaplitin ako. Pasyo, iulit na ni kwarta. Niya? Iulit ni nato. No. Pero grasya kini nila, hug ng langit. Wa man nila to kawata. Bisan pa. Nangita na karon tag-iya ng kwartaha taon, uy. Eh, ito na to sa slayo. Ug labot pa. Wa man sa to siya makailan ako kay nagduka man. Ug labaw sa satanan, nil, wa ni na to kawata. Bisan na Pasyo, uy. Nagkabuang ron tag-iya ining kwartaha. Basta nakahukom na ko nil, na dili ko ni iulit. Pero Pasyo, kabaan ka. Sa kabaan. Magkakaba ni Pasyo. Noon sa kabila taon, uy. Pero nil, makatabang na kini sa tong kalisod. Ay, nahala. Bahala ka. Pasyo, uy, uy. Ano ba nila? Niyas mantalaan, oh. Ha? Gipatik, gipahibaw. Ano sa mana? Ang tag-iya sa kwarta, nagpahibaw nga o kinsa tong tag-iya sa taxi nga nasakyan, ipauli ang kwarta sa City Hall o sa mga estasyon bas radyo o sa iya bang number ipatawag lang. Unsa? Nangita ang tag-iya sa kwarta Pasyo na unsa ka man, uy. Nila, daggan ang kigugdanggo aning kwartaha. Superdam ko ba, uy? Na makaluwas ni sa atong kalisod. Kunya unsa man, ha? Magbagahi ka gyud. Oo nila. Total, di man tingali ko mapreso. Wa man nila to kawata. Pero in taon, Pasyo. Oo, unsa naman sad ha? Ang gaba.
dili na bagay magsabak. Adot, tuo ka magkaba. Wa may nagagabain na mga buhaya sa gobyerno. Ako na pala ka ha. Na bahala ka ay. Dali na pa siya, mga na ta. Wow! Fried chicken, crispy pata, lechon delisi. Karon pa ko katilaw ni mga pagkauna, sukad masukad. Lingkod na diha, mga na ta. Yes! Di lang kong hunaw. Lingkod na. Yes, darling. Ay, ay. Oh, ngano ka pa siya? Wa man. Pipingit ka manggod. Sige na, lingkod na. Oo. Ay, ay. Pasyo, ngano ka ba, ha? Nil, sakit mga akong lubot. Sakit mang ilingkod. Unsa? Ay, ay. Pasyo, dalas insitirang ay, albularya. Di ka makabatog doktor, dahil albularya. Sige. Ay, hain man ang gipadautan. Ako si. Sakit akong lubot kung ilingkod insi. Talikod. Oo. Ihus-hus ang imong purol. Nera insi, oo. Uy, hubag maning way buthanan. Ha? Hala? Gipadautan na. Gipadautan na siya, Insi? Wa ni padauti. Gigabaan gid ni. Unsa ka ba insi? O pasyo, gaba ni. Nay, hubag na way buthanan. Kuyaw kay ni. Resulta na. Unya, unsa may kong buhato insi? Unsa man insi tirang. Gaba kaning miturok sa kong lubot tungod sa kwarta nga wa na ko iuli. Mutuo na lang kako nga dunay gaba. Kamu, mutuo ba mo og gaba? Ug iuli sa dakong kwarta, okay ra ka. Nakuhaan ra ba ni? Iyon sa mga kumoy pasultihon. Pasyo. Hi! Bambina, wake up! Evan! Bambina! Ate Pres! Gulyat! Gulyat. Salamat sa tanan nga nagpamati ka na mo ron, maing pagpaminaw. Thank you kayo, gikay ko sa buntag hangtod sa gabi mo ginaminaw. Salamat yung kayo sa tanan. O ako din pasalamatan ang tanan nga nagamitan sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Para sa atong mga high blood, cholesterol, di ta dali nga masakit nga lagsi ka gatong lawas. O ako sa na-depress, ma'am. Mo testimony sa ko. Kada din akong tuog, no? Ngayon, bangon. Lagi na panyawan, liniment oil. Lagi na natin, nakit, pag akong tuhod, ka na matugad, di man kalihok, imong kuan, lawas. Manong manakit siya na imong tuhod, ka na bangon, imong na. Naplasa din ako panyawan, liniment oil. Tinuod. Wow, oy. Tinuod yung labor. Oh? Bisan ako, kanang inigmat na magkamata taon sa nga sakit at tutod dahil tugnaw. Oh. Ako na nga plasan, kanang mga bukto na to nga murag kanang tungod tingali na kanang arthritis gamay na to, ano mga joint na to, musakit, panyawan lagi yun na ako ibutang, panyawan, liniment oil yun, mawa yun, makatug ko. Ako man, sini ko man ako keyboard niya sa gitara. Dahil man board. Panahuton mo ko anay nagbuntag. Kanang mo. Kanang mga, imo mga Artretison, kuyahoy. kanang artretison. Panyawan? Panyawan, mawa. Kanang, naman na kayo tudlo, mapiko. Kani ako, Balik. kani ako, din ako anak. Mapiko. Naman na magkatiguan na ka. Laro ka na, bud, no? Danas katiguan mo. Ang rasa na ito panyawan. Napian. Panyawan raw. Abi na ko napian. Di yan. Aba na na, pensiksyonan. Mo ba? Pero ako, kay plaza man ako panyawan. Oo. Waman. Nga bitang tinuudan na. Si Pambina, habang. Usa ka. Usa ka bayo, huwag yung makakuyog sa mangrove planting. Usa na nagmangrove mo, no? O, atong kuhan, katong sa 28. O, niya, karon magulong ko na kupan. Anniversary? Oo, basa-basa pa mo kung bukin na nabon ko sa celebrity ko, Jik Lurisok na naligo. Pero, naligo kong pugos kay mo duty ko dire bisan og sa ako nang ingon ko kabangon ato. Niya tong pag tree planting, mag mangrove planting utaban.
para niya ko kanang gahinera kog panyawan kay nahutdan ko di man ko makabangon. Nga naman. Magpadung ko muhigda, maglisod ko higda, matagbaw ko panggunit. Asa may sakit Bangon nimo? sa ko, matagbaw ko tutoy kanay bangon. Niya to bitong nabanggaan ko rug auto Ay, nito grato na. ba? Dili, kato nabanggaan bito ko auto 1979. Bayan, no? Oh, kanang usa ka semana man ko nga kanang gikatitero niya, color ng akong urine. Oh. Kasi color yellow kayo? Dugo. Ay! Sinamaskop. Oh, dugo kay gining ako ang batang ba man nito Na, sa auto. murag doon ay diferensya Kini, ay mong mo man nito batang. sa auto. Karong semana ha, nitukar siya balik maglisod. Murag umutuwa ko luha basta nagbangon ako tungod sa kasang Panuhot na, gipanuhot. Lunhat. Pero ako ginan akong amigong doktor. Wa naman na ko mga lawas nun. Wa naman ko mga kalibutan. Mauna na kaingon, kay wa na kay lawas nun nga buhat. Kinahanglan yun ay lawas nun. Sige naman ko panuyon. Karon gipugos na ako bisan og karon dili ko makadugay barog, di sad ko makadugay lingkod, no? Relax lang, relax lang. Arang-arang na lang kanang naang ako manghud kas buhol itabok yo diri ba naghatulog dahon sa gabon ug dahon sa siutis. Pero nga naman imo pamagutan, panyawan element oil na lang. Na gahini niya ako. Gahinan tanya Gahini ka. ko. Kapag Gani, pinaghan. o gani karong gabi muli ko sa uslob kay magpatukod akong payagban. Ay, Oh, nindot na. magpatukod ko payag adto na ako maghigda kay Oh, kana, oh. Kagari ko sa mong bahay nako na may mga kuan, mga pagumangkon, maglain ako. Hasol. O gamay payag adto dito magsibot, Dito. tuyok ko mo sa kudugay di ko makuli. Una ka na murag lagkaw. Oh. Ngayon ka na mo ditong budak. Mau bitong gatuyo ko pay pero wala ka makaadto na ko dito. Kaya, mag-inom dito. Tuba. Ganahan ka ako, may nas bambira nga nagdayaper ako dito. Mag-inom yung pure tuba. Muna nakaingon ko ang ginan ako pag ako mga igsoon nga kanang naang nahala. Ug total ug mulakaw na ko, murag na human na matingali ko mga project anak ko. Kay pag ana ko akong mangod nga diri lang ka man yung das kwate ko, diri lang ko stirasa. Ingon siya, "Buglam diyan simento." Ug ano nalito pa na ko nga. Kay turong nitso puro man simento. Anak ko. Nga naman sa nga pataka magkagsapi. Karga. Di ba na mayo? Mas mayo. Kana kasunod ka magandam ka man yun. Ito na yung bahay ni mo ito dito. Itong napisdan. Para dili man ko mapuyo sa ato, rabli man to kayo, di mo Bahay. kanahan. Ginano? Ato gyud bungtod. Ato. Para ra mo to among abot abdangan. Restart. Dili man mi mapuyo ba plan kung sabak ang truck. Ay. Nindot yan ang kuan. Dito sa katong kuan. Oh, relax. Ito buntod gamay, buntod. Kana bang mapuko ni mo nga langgam dili. Tinuod na, tinuod Sino na. iba? Ya, kanang huyuhoy ang hangin nini. Ato ko dito maghanduraw sa kung paginusara. Di ba abot ako? Ang sinderban? Oh, si Kuan. Si Pasyo. Oh, driver mo rin sa taxi nga doon na nabiling nga ang ayaw pangutana na to ba muto tinuod ba nang gaba di magsaba doon na may gaba. Pobre ka na sa driver's taxi may nabiling nga pasahero nga portfolio bag mga tunga sa milyon half million. Karon ang iyong asawa niyon nga ipauli gyud kay nangita naman ang tagiya pilotary man ang tagiya ni uli man sa Spain na nagpaibaw na dahil sa paper nga kisay ko ni pa atod lang sa radyo na di ginayuli karon wala sa diuli sa asawa pagpangaon nila paglingkod ni di man sa kalingkod ni sakit ang lubot kung nang hadlo sa doktor dito sa Albularia si Insitirang di ko man dunay hubag nga way butanan ni turok sa lubot nga matod pa sa Albularia gaba na napasyo muna nakalitas pasyo sa naabig tinuray di gaba na pagkanan ni tabo niya ug unsa iuli pa kanang kwarta nga nakuha naman Katong iyang niturok tuyob. tuyog tingali kayo ang butanan Tuyog. tuyob Oo. Kanang way butanan. way butanan Oh, kuya biya ko Lapos-lapos. na. Kuya biya ko na board ang tuyob. Usa ka anak ug inahan gituok ug gibitay hangtod namatay. Nga naman. sa tuyog Ha? sa tuyog Dili. unsa man Saan sa man? Ang itabo anak, ang katong
kanang ingnon ta celebrity nga mo naghimo ang tud karon ang pikas ng kamot ug pikas di na makungkong Ngano lagi? perminti lang anak Nga naman. Kaba na. oh ang kaning ako din mo inahanog anak nga gituo ko gibitay ang tud matay kanding kini Sure, dati, ay, magbinay. paminaw sa istorya Sure. oh paminaw sa istorya sa amo man good friend sila ikasal sa imong anak mo dunit ko kanding Oh, ikasal sa ayun. imong anak mo uli kas kanding akong gidunit Oh. wa man magtingog ang both parties kay palaaway man Oh, ayun. pag uli niya sa kanding wala sa mo tingog sa katong Yang giulian. oh nga di aring kanding gibili na niya gigot ras nangka pag inihaway nas mga hayop wa magkaibaw mga tawo mabdos din yung kandinga pag di sa tiyas kanding dito ang bibi ng kanding apel kamatay Ay, wag dito wa magpaprinyata. na magtinga ha Kuha ka na. kanding, o magpaprinyata. Kuha ka na kayo de. Ang katong hintong dan, ang katong maoy tag-iyaw, tas kanya no, ang karong nga, mugi, huwag naghisgot-ngot mo gaba. Ang karon di na magkungkong yung pikas, sige lang ana. Sige lang ana, niya, sige lang kanang, mura na kanang, oy, ni atos dagat si Kuan, dagkog isda, dugay na ko namatay yung bana, kung nga ito ba kunos dagat. Galing atake ito sa high blood. Ang ilang kuan lagi nga, mura kuno ka na para sa iyan, tabuan ay baka Ah, ayun noon, oh. naay gaba, pero ang yugay pa mabot, pero na adjust. Ay, kay ka na may penalty na ati press ban, ka na di magsaba. Gaba Oh, ng saba. Oh, pero dili Dili, tama. sama sili buhang na yun. Pero dili na yugay po mabot. oh, pero dili na po ta maghukom. Kaya bari kas balang kasulatan, mingon kung muhukom ka, ang imong gitaksas paghukom, mao po niya taksan para imo. Bitaw. Di lang ta, istorya lang ato, no? Now, ang kwarta ako sa banwa niya giuli. Amo na yung pangutanan na to. Pero kung nahibaw siya sa tag-iya sa kwarta, kinahanglan iyang iuli. Oh. No? Magunaw na ka, mag-guilty ka, konsensya ka nga, nahibaw mo ko nga, muna sa tag-iya nga, nung di na ako iuli. Lahi man na. Ay asawa iuli, siya dili. Mao lagi. Kay tungod silang kaglisod ba? Karon pa sa katilaw, crispy patagod. Fried chicken. Uy, naaman ta, crispy pata. Uy, pata na lang ta to. Kuan ba nang sa mga kakaraan kung makita ko no kag kwarta kanang mugahin man panitag imong ikaon gasto nimo sa kaon Okay ra. mugahin gulo kag para pamisa kung wala ka kailas din sa tag Kung di wa ka kaila. oh Ito, bilin mo ito. Pero kung nakakita kag dakong kantidad, kanang magpaminaw ka, di masad maayo nga imo nang i-turn over, kinsa imong turn overan kay di man ka mahibaw ikatong imong gi-turn over, kuan ba to, isibya ba to, di ba? Oh, kinahanglan magpaminaw jud ka nga sa mga radyo, labi na nga rin sa Liwa HP, kung yun na ikuan. Ano pa din nagyaw-yaw sa ikaw Kung ako, Mads. Oo, Ako, Binlanmord. dili binlan, magkakita ka. Di na ko uli. Kwarta na ko nag-aha. Unyag mahibaw ka nga muni ang tag-iya, muni ang nga niya iuli dire. Di ka uli. Ang ako, amigo, palit ko yuta, palit ko yuta. Amigo na ko yung nag-aha. Bitaw nga, musligan. Nay gaba na uy. Na, musligan lagi driver. Namatay na sa doon, pero lumita sa namatay. Di na kwarta taxi. Pero sa kay baw kisay tag-iya. Iba, Mikano. Naki-amigo Na, wala din ang Amerikano. Okay ra. O, pero, karon namatay siya, pero wala. Nakapalit na siyuta na nabay. Pero naman. Sa musre. Nang kaibigan lang si Bird, Oh. doon ay kanang sa simbahan, doon naman ay hug-hugan siya, kanang Oh, kahon mo. Donation box. Hugod na to siya. Hugod siya kanang 20. Nakakita siya na kinintos man, nikawal. Nikawal kinintos. Dia kinintos, ikaw. Ikaw niya kinintos. Ano siya? Kaya ano mo ito gibuhat nga, magkagaba mo siya. Uy, pagbotos ginawa para to na ako. Grasya to kay. Gawas man. Para ako. Wala yan, 20. Nagawas man. Yun, yan. Kuha na lang, 480 na lang. Dere, sakto ka rin siya. Sakto ka ba? Gabaan ka to siya. Gabaan ko. pagpatinaw kani mo na iyang opinion sa nagkuha rin no pero kare kas katigwangan ini si Well hindi kuha kare kas kakaanan natin kakaraanan natin plus lain ba ya Ano ba? kita gani kag musiwel mayon isira Ikaw, magkakita kay ipasira mo. Ikaw magkakita ni Idele ni mo ipasira. isira na katuwa ko nas man Lagi siyo. Kasi na siyo, yung mo nang iulip, sa nakuhaan na, sabto lang naman tagiya, Bitaw. maayon ang hubag sa mulupot. Correct, bitaw. dili pa manuwa ang tanan Di mo na-explikaran nga, nakinahanglan ko niya. Ako lang nagamit. No, ano pa? Maluwir sa tingal yung tag-iyaan na, uy. Ay, Ay, patabay. klamis dili uli, no? Patabay lang Mirico siyo. Ang Mirico nga, nabinlan sa kwarta. Hala,
Bitaw na kanang sana mga tigpatanto ana mga kadagkor kay tanto. Kanang Ano rin nga mga hubag lubot ana O pagkalubot. ang kanang kuno nananto ban paningon tanan di gyapon papaigo di gyapon mayo bisag mapaningil kuno tanan basta kanang matipatanto may pong. Pero di para sa palabihan sa doon. Ay, ibang ko ganun may interes man. Gamay ra ba? Para Gamay lang. lang ganan siya sa Kaya makasalubot man sa kag problema. Kalisod. Sige siya. Sabutin lang sa inyong asawa, sa mga asawa, ha? Kaya, lisod ka ng gaba, naging tinuring gaba. Salamat sa mga padala itong tulumanon. Kuna ko ang puzzle. Tiha.